inaugurahan karong nga proyekto mo kini pag-renovate sa ato ang municipal gym. Kini po nga maong gym nahatag po ni Governor Dodo sa katong panahon pa sa nalgo ug balgo nga fund. Yan kini nga proyekto niya. Karon siya gihapon ang nakahatag og pundo para ma-improve ang ato ang gym. Ang improve sa ato ang gym, una, ang atong roofing, kay sa kadugay na sa panahon, gusto na ang roofing, so walang improve. Niya, dayon i-expand ang ato ang sibutangan o extension ang bleachers na to para nga mas daghan pa ang makasulod sa ato ang gymnasium. O appeal na ang suga. Gawas nga mo yung pinakadako ng gymnasium, maurag yung gymnasium. The rest, mga covered courts na. Sabi na ba yung pag-type of mayor last year, katuluto, usog, ganit sulog, usapon sa apektado. Ito kadang maong team na gininovator. Apektado ba itong itabuan? Makita man na ito kaganiha nga isang gitayo o isang katulog, huwag yung mo sa iyang sitwasyon. Gani kaganiha sa kuwang speech na akong gipahibalo ang sigog na usa sa mga rasonan nung mapasalamaton ang munisipyo tungod kay dili na makuyawan ang taga-sulog na maguna-una nga basin kung mahugno ni nga gym labi pag dunay dakong tapok. Mayor, unsa nga mga kasagaran yung mga activities nga diha ipahigayon sa mong gym nga gipa-renovate? Kasagan ang mga dagko nga activities nato kasagaran din na ipakita po. Pananglitan, Women's Day, so, ginana siya, kang search, ginagyan po ipakita mo, huwag ka ng ato ang mga basketball tournaments. Okay. Huwag ang mga socio-cultural nights, panahon sa fiesta o panahon sa araw.